Balita International. Giangag karon sa Pangulo sa mga obispo sa Indonesia ang simbahan sa Asya nga nagpapaminaway sa isig usa. Si Bishop Antonio Subianto Bunjamin o OAC ang presidente sa Catholic Bishop Conference of Indonesia. Nanawagan sa simbahan sa Asia nga mamahimong usa ka tigpaminaw ang simbahan atol sa ika-12 nga plenary assembly sa Federation of Asian Bishop Conference or FABC. Iyang gipasabot nga ang tiyunay nga sinadaliti magsugod sa pagpaminaw sa Dios sa isig usa ug sa mga tingog sa katawan nga anaa sa hilit nga mga dapit. Alang kang Bishop Benjamin nga ang mga panagtingong usa ka sagrado nga gutlo sa pagpaminaw sa balang spirito sa pagpaminaw sa isig usa sa katawan sa Asia. Nagtapok ato sa seremonyas usab sa pag-abli sa mga lideres sa simbahan, mga opisyales sa gobyerno ug mga delegado gikan sa tibuok Asia. Sa iyang pagdawat sa mga partisipante, si Bishop Antonius nagpadayag sa iyang paglaon sa mga delegado nga misinati nila ang kainit sa pagdawat kanila sa Indonesia, santang gipalig-on ang kayusahan sa komunyon tali sa masimbahan sa Asia. Gidasik niya ang mga partisipante sa pagpalalum sa iyang mga sinodal, kausaban pinaagi sa pagpaminaw, kolaborasyon ug sakay inambitan sa pagpalantaw sa kaugmaon. Iya usab gisumpay ang sinodal sa pagpanaw sa pagpanudlo nga milibay sa mga Santo Papa sama kay Papa Francisco kinsa nanawagan alang sa usa ka simbahan nga nagpapaminaw sa nga musulti o makig-uban una sa muhukom. Midugang siya nga si Papa Leo adunay gisubli nga paglantaw pinaagi sa pagdapit sa simbahan nga mamahimong usa ka tigpanday o matulay pinaagi sa dialogo o kaabli sa kaluoy. CBCP News.